Sa ako ka probinsyano, ning syudad na nimpala, nangita og trabaho, basin in town og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakao. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan, pag BIBI sa uban. Matag adlaw na ning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayon lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, gugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamo, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Paminawa sa lahi ko ninyo! Nung saon na mo pagpaminaw, nga nakita man ako sa among duha ka mata, nga nihatag ka og kwarta, unya, unsay pagtuon mo, wa may makakita. Unsa may pagtuon mo na mo, wa may makakita. Kita mo isunod, sakit ka mong dugandan! Ano? Sakit ka mo! Pa sa lagi! Ikaw ba? Sakto lagi akong giingon lagi. Nga nakakita may sakit ka mong dugan. Kabaw kang na-inlove may atong bayhanaw niya mo ipaagi lang kwarta. Ikaw sad, Brad, ikaw sad ba? Sa imong kamubo ay pagi kwarta. Sanaw ngay lang, sanaw ngay. Paminaw sa lagi, paminaw! Naapag ko'y, paminaw, naapag ko'y karibal kinisiya. Unya ikaw makapilapil pa ka. Damay tanan natin. Paminawa lagi ko! Dili lagi tome! Dili lagi na ako uyam sa mas Nalagay may mo to lagi kay imog yung gihatag ka kwarta nga may ipagi pa man mo kwarta. Ha? Kay! At kay! Ha? Pungot kayo bangan. Sa iskina Sikat kayo ka, oo. Sa may Lapu-Lapu Street? Sa Cathedral? Oo. Dungog ka nga to. Saan ko Gusto ninyo? kayo niya. Murag ikaw yung makadaog. Murag akong paminaw lang yun, ha? Muna nga. Paminawa dyan ko ninyo, ipaayo ni Dani yung balay. Kay susubay, ipaayo ninyo nga nakapitan na ka. Ino na sa kang mangurak po ka. Ang kwarta yung gigas niya. Gigas pag mangurak po. Kadahan ka na. Tabangunon Oy! dyan! Or... Basin 50-50 na Uy, kaya. magduga-duga ta. basin Delikado na nga duga to mo, lugar ano, masyado. ano, Uy! Nakabalita, mataka dapat kumplituhon mong balita. Tan ako, di ta maglangan ko. Di ato mga fake news ta ani, Uy, makasuhan ta. ano si Unya. Okay, siguraduhan na kanto. So siguro na mo. Sakto na Kami naman. na lang siguro. Ikaw. Dili ko lang kayo ba? Pinili ko yung ta, mangita tag driver. Mangita tag-taxi dito. O kana. Ito na. Aduon na to. Tara na. Na. Abi ni mo. Ako mo'y dakog chance nga ako'y sugto ni Miss Ma'am E. Bagay gud mi. Unsa? Mas kami mo'y bagay, tanawa na ko na hitsura na itong tuhaw. Taong ka, oy. Kanang hitsura nimo, mo nila paunon ini pista. Kini hitsura libot suroy man eh. Oh, kanal ka hitsura, kani gwapo na, katuwa pa na usong tao. Nya uso naman ron. Uya, nausod yung baboy dahil sa una. Wala Wala. uso, taga-pista na ibaboy. Yatira. Unya, sa may gusto nimo? Ikaw, unsa may gusto nimo? O sige. Yatira, purmahan. Muy pagkayate. Ako may hagdun hinuan. Yatira. Magkay. Hindi! Alin na yun? Adto dito. Alin na yun? Aray. Uy, tinutagay. Kaya ka. Hoy, Ayaw! Ayaw ko sa wala! Ayaw lagi! Hoy, ayaw lagi! Ayaw apil-apil! Ayaw apil-apil! Awa niya. Hawa! Hawa! Awa niya. Kay! Awa. Hawa! Ngayon, apil mo ka. Ano mo apil? Anong apil magka? Hawa, ikaw! Pa. Ma! Ayaw, kita ko! Pagbuwag mo doon! Ha? Pagbuwag mo na! Sana mo pagbuwag, gawa mo may relasyon! Kami na Oya, sa dili. Pa! Oh, unsa lagi? Naay na ko'y balita lagi ni mo! Naay na ko'y balita! Unya, ang lagda, gamay!
Dako balitaw niya ang Basta dako, lagi Usa dako. Unsa man ang balita? Ay, ginoo ko. Unsa balita anak? Unsa balita? Saan sa gito, Uy, tikat? imo ng anak ayaw daksa, imo ng anak. Wala gina unaya. Kasi balita, oy, Balita, kinaay! unsa balita? Ako nga, Panglingkod mo din, unsa? Nang lingkod na mo nagbarog. naglingkod naman kita. Barog ko. Unsa mo balita? Oh. Ang balita, naglingkod Ah. ka mo naglingkod. Unsa yung balita? Si Shano, dala sa ospital. Ha? Ginala sa ospital. Yay! Yay! Uy, ngano ka? Ngano nalipay ka? May sipasan ato, tiyo. Di nalipay man siya. Nalipay di ka pa. Di man na dapat Nakalipay. Uy, kaya no. kapat sa nemo ko. Malipay mo ka. Wala ko'y kontra, wala ko'y katbang sa paglansa ng kapitan. Ha? Unsa may katawan na to? Bitaw. Katawan na nito Duwa kay. rin mo. Bitaw. Wala naman ni sila ipaningo. Tingog ko. Awa, nakatawa na lang kasi tingog. Suporta gani ka Oh, kay suporta gid ka. ikaw ba kapitan kami man si kagawad plan pang gani nag Oh. amo gipapura nga para makatawag ospital, makatawag og ambulansya dito. Unsay makatawag sa ospital may tawgon. Gitawag ang hospital niya, gikuha siya sa hospital. Para pagawang ambulansya, sa makaoy. Nalipay noon ka. Malipay ka. Ang ospital minidagan di ang ambulansya ni Pundo may yato nila. Sa mga klasiya pagkakapitan, oy. Oo. Mas malipay man nung ka noon. Bitaw, malipay siya. Mas angay ka, Ilisan, oy. Sumtaon kasi ako kapag malipay. Bitaw, bitaw. Ikaw na nilibitaw lagi. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Sa bitaw. Lisan. Tiyo, ayaw mo pag inanaw. Ibig sa inana na akong papa, tiyo. Nasa na-share ko ng gradong taon. Nalagi grado lagi, oy. Saan man yung pagkakapitan? Malipay din na nangyayari. Sa kiyatong kontra din siya ang malipay. Do. Da, kabala ka to pa. You're nothing! Ako may mga tubangon. Ato ka tubang dito. Ang ka mo, basa-basa sa mong script. Nalaw, nalimot mo sa inyong script. Saba kayo. Bitaw. Bitaw. Ako man na. Ako man sa dialog. Mga dugay man kayo mo. Oh, Bitaw. Nga magda sa balita, gamay. oh. Unya, unsa naman Sako siguro? manggod, manggod gamay. Ikaw sad ba? Ikaw sad. Kapitan ka angay kang ilisan mo among kay ayo pagkakapitan. Bitaw. Bisag Ikaw iso. na, oh. Bisag iso ang Bantay handong na ha. lang natin yun. Wa kay ayo. Angay nimo kung naa gani kay kanang lumulupyo nga tabangonon. Tabangan nimo dili nimo gawin. Bisag kontra pa na nimo partido. Oo. Ya ikaw sad, karon pa na nimo gisulti. Da. Nya, Nya, unsa na? sama na, sakit. Sakit. Ang tuon ko. Ato nimo? Naday kuan day, dayalog day atuon nimo. Naa de dialog. Wala man na sa dialog. Wala man as dialog. Oy. Saan pa, Ang pamasa. tuon ako si Shano. Basa. Basa. Saba na kayo. Mauna. Oh, unsa man? Naman. Mauna, naawa pa. Mauna. Mauna yung resulta pa na dito ka maminaw sa dayalog. Sige na ka mahapakan. Kung dinalan, maminaw ka sa dayalog para di waki mo hapak nimo. Dili dialog. Ay, ang problema ba ako Sa, nang rap tali. Ano ang problema? Maminaw. Sige. Bahala ka na. Ang gibuta ka to sa script. Lingkod yun, lingkod yun, lingkod. Motibe ko. Tarong, lingkod, tarong. Tarong. Ay, ta. Lingkod, tarong. Bebe, sa butong tani be. Unsa man gyud naa dito be? Oh. Unsa may naa dito sa kan? Papel. Ang nakatos papel mo, tibi ra ko. Utipi ra ka. Oo. Oh, tipi ko na be. Wadyo kay ang ay kamoy. Lain naman ay muna. Ginaong naman ko ni mo. Ate ka, rap. Minus na May yung tani ate ka, pagkakapitan minus, ako. minus. Di, ang ngayon. Kulatado pang kapitan, kulatado pa sa sawa. Brad, yan ka, Brad. Oh, Kapitan nga ni ka, Brad. Tarong brad. di na lang kumulingkod. Kapitan nga ni ka, Brad. Naaga ni lumulupyo sa imong barangay nga manginhanglag tabang. Imong tabangan, dili ka imong katawan. Unsa naman taon Ni ka? kuno ya binan nila kalbak kay ka. Kasita ba ang nagtingo? Oo, sipa. May tago. Mao gani. Ikaw, Brad. Brad, mga anak, Oo. sorry lang kayo ninyo nga. Mura kong nakalitan lang ko ba nga. Mura kong nalipay pero nag-uol po din ko nga. Kabaw di ka mag-uol kay pa. Mura kag nalipay Mag-ano nga. naman naguol. nagnaong si Papa? Ah, katawa kay ka gani, ha? Mao gani. Bitaw. Ganiya naman to!
pinalat-layat pa. Ayo lagi Brad kay maguwang ko nimo, maguwang ko nimo. Lingkod, Ayo lingkod. na maguwang ko nimo ha. Oh, sit Maguwang down na, ko. sit down na, sit down. Lingkod lang, lingkod. Di ka angay malipay. Oo. Kay ikaw may kapitan aning barangay, kinahanglan magpakita kag Wala yung maayo. pasailuwa ko ninyo, pasailuwa ako ninyo. Suko ka? Wala. Aw. Love. Isa man, anhalang ka diha? Ari sa kung musod sa kuswarto, magtiwas sa kong ibuhat ha. Sige lab. Uy. Ayo. Uy, kasi noy. Tara to. Unsa man ni? Siyong. Isa na. Tinuo. Aw, abi ko magtinuo ng maong taho nga. Unsa mo dali? Sa nami to yun, mo ali pero sa uy, barang sa Di pa utala sa pasignan ni Gimo, nakagimo. Hoy, tara, di ba na rin natin mission? Ay, madre ka namin. Gaya rin. Tagka na. May bawo na karon ni ako dito. May bawo di. Kawasan ka na ni. Kuyog na lang may bawo ka. Ay. O ba lagi na lang may bawo ka. Malaga ka na. Mura mami kabayo ani. Nagkalsa. Unsa man ay? Ha? Unsa ni? Ha? Pipa. Ano ang siguro na ni Ginong kilata si Shano? Naunsa mo? Matana dito. Ikaw mo si Kusyal nga, dadul ka sa ospital. Dali, Dali, dali ba? dali. Ang mabasa pa lang. Para mag-upa na lang ka, Mel, kay... Para maubanan mo si Chano, sige sa pamunan mo, sige sa kayo. Dili, nakadungog pang kubig balita gud siya nga. Pakoy jamo. Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Pakoy jamo. Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Ako na kay Gimo. Nagluya ko no kamo tong gihakop ka na mo dayon nga naghigda ka. Kamo ba? Nanong ni ka na mo. Ang kamo ko anak ko di mo, tanawa ko. So ko sino bagay. Nay di mo na. Sige, ko ingani man pati siya. Mil, igo na gid minitabang. Igo ko sa Tagalog pa nagmalasakit lang gid mininyo. Program? Oh, Tumawa si... Green. Unsa man inyong gikunta? Bang, hoy, ang driver to kay... Hoy, sir, mo na itong pasyente, sir. Ngano ni? Mo na. Ako namatay. Namatay ko gulab. Natong naman na siya si Shano dito. Inyo yung gihilaptan. Wala lang na siya gipmo. God, wala lang siya gipamati. Unsa may kisig suko ninyo? Diba, nagsikit ka? Oh, lang sige Ako ingani maguni siya, Mil. Siyan. Ingon maguni si Konsehal Clint nga ug hastay mga anak ni Kapay Rap. Katriyo na sa biya. Katriyo si Rabia nga ningon magkuno nga. Ipadakay pagkuha ka na. Kinakay Gimo nagtanong kalawasan. So sabi po nila nagbalik ni. Ay, nakadiyot ikihata mo glider. Living. Wa koy sakit nga nung kisa man gusto ko ni padaya ko na. Ang anak ni Kap Idol Rap, mga sulti. Oh, unya karon. Nga nung magbubuot man sila nga, lab ila kong dadon. Oh, dili ko musog. Mo ni doktor. Doktor. Hindi na doktor. Driver na. Ha, driver. Shooting driver. Ba na kang... Abi ni mo siya, wala mi nakita nga sila si Clint, ni na ako nga wala jud kuno sila nakuha ng ambulansya kay wa ko na driver mo to ni Agi wala sa kala sa CCTV. Okay na. Artista ka, sir? Mo na shoot na. Nag-shoot sila. Driver na wa ko kita ni naw ngawin. Nakadungog na sagol sa ni Rabia ug ni Catriona na nakaigi mo. Aw sa man nagrap ka? Nagmukap ka. Gaon sa Kaldero. Scratch. O mara sa daw. Mauna nakadungog ra madet ikaw ba? Una kay madunggan, ayo kay lisod karong panahon na. Lisod ka ang discrimination ba ya lisod ka. Tanawa ra des unahan. Na gilantan dito kuno, pero kuno ra na ha. Unya giswab na ang tanan. Ako na konsensya ra sa gun mo na siya no mo na ni gitukmod man ko nila. So mo to nakit-an nila akong upat, garap-rap. So ako na lang sang gitawag. Uy, klaruhan na. Ingani mo kuno siya kun
Kons, Kons Clint, yana medyo ko nimudaan ha. Nga, Kons, unsa man tinuod ba ang maong tahoy mo na dunggal ato sa siguro, wagi ka kibaon sa sakit niya. Imong ipadano sa ospital. Mabit ako sa ginan gihakot kiti kaya dayon. Ikaw, Mr. Juan, klaro nga guna ka konsehal kay ang imong sitwasyon sa barangay, kinahanglan mo pa hatag ang mga maayo niya. Kag ako na ni biktima nimo. Si Kuan mo Ay, si Ginoo ko, ani. Catriona o si Rabia may gayon. Adel, ato lang ni isa. Ayaw! Sabtis, tara. Kana. Nervous siya, no? Si Chano rin ba? Sa tanan, mangayo ko og dispensa kaninyong tanan. O gilabi na gyud sa akong duha ka anak, kang Catriona o kang Rabina. O Rabia man po. Rabia. Kakaila sa mga anak, grabe sa O sa akong igsoon, sa akong brad, o sa akong mga katawan, kang Suyon, kang Uyon, o sa Unsay kang Pinot. Mangayo ko og dispensa kaninyong tanan. Ya ako, Kap. Di ka mga ko pinsa? Nga ako may naagrabyado? Ano sila naman? Dili ko mangayo og dispensa kanimo. Ano man? Mas mangayo pa kong dispensa sa imong asawa kay ang imong asawa mo'y nagrabyado sa tanan. Kay ang tanan may tabo post alarm. Alarm. Ang ako din kahago, day. Post alarm. Tarong nga pronunciation eh. Sa ato Post pa, Kap, alarm. ang akong kahago, thank you na lang. Muna yung ibot pasibot. O mangayo pa kong dispensa Ah. sa atong barangay konsyal nga si Clint na mo'y likuan ninyo. O sa Ang ako, Kapa. adi lagi. Ari ko sa imong asawa mga dispensa. Anong Kaya asawa mo- man pa? Ha? Anong ato Ang iya asawa may nagrabyada yun. Ang akong kahasol, day. Thank you na lang. Ang tangkol ko lang. Sa atubang. Balik ang tani, oy. O sa akong pagka-barangay kapitan, napasalamat ko nga sa akong administrasyon nga ako nabuhat nga dili napita sa atong barangay. Sa akong kaayo. O sa akong pagpadako. Sa akong duha ka anak. Dako ba? Tesa. Dagko na yung anak. Kap, nidako na din mo mga anak, Kap. Ruha na yung kuwan, ha? Sa to. Asawa, ha? Kadungog. Kita ka? Wa kay hospital magkakapitan ako. Kasabi, Kap, kasabi. Kap, idol rap. Tingani na lang. Padayon sa namin ako mga anak. Ako na pinangga. Lab na nimo. Ga. Suri. Bago bigay ka ni speech nga, may kang taong yung maninghag na malagi ka. Dili ana ra magyud ako tingog. Ay, nga na di ay. Oo. Nga na rin ko na day. Kalma lagod pa, sa ligwa mo si mama diri, isog-isog kay ka din ha. Unsay kasultin mo siya, no? Naama di ako. Ganay imong kuwan. Sano? Ngailan po kong dispensa nimo gamay. Ay atubang pa, atubang. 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 Ay mo. Chikans. Chikans. O nga na. Social distancing. So, okay. Pako'y jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pako'y jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Good. Daghang kayong salamat kaninyong tanan ha. Ay, misa! Anong naabot mo mo diha? Diri raman to. Ano dito line move it. Line ready ha. Naaman ni say gitawag na to og kanang Alignment. Di oy. Social distancing. Protocol. Social distancing. Kaya ato para sa papa kay mabuhay kay ngano na usab ang hunahuna di ay Mabuhay ang akong pag-administrasyon sa akong sa akong pagkakapitan. Mabuhay ang akong administrasyon sa barangay kapitan diri sa atong barangay. Nga isip amahan sa akong mga anak. Sa akong pagserbisyo aning barangay. Correct. Daghang salamat. Kaninyong tanan. Wapay eleksyon. Padong pamani. Ang Ito kamo. pa naglingkod. Ang issue ani paminaw brad ha, paminaw. Ang issue ani si Shano ug ikaw. O may issue ani ayo katubang anang mga tao kani atubanga. Wa may mga tao diha. Atubanga na unsay concern ni Shano. Sando. Si Shano sa sultiha. Sige, kasi siya, mag-usay yung kastorya. Dili nga ni siya ka rap idol. Nadyo kay sincerity nga mo focus yung ka mga ka pasaylo. Mo focus ka adto ni
Probinsyano. Si Sano, sa imo Kalangas, ako pa mo muram, taglusay dagat ka. Yes, baby. Si Sano akong pasultiyon. Una. Oh, sige. Ako, nahiubos ko. Pero kung mo kay ikaw may barangay captain, nang lagom ka naman. Lagom naman na. Lagom ka. Lagom ka. Lagom na daan. Tinanong respeto lang gyapon kanimo kap sikhan. Sa ako ka probinsyano, ning syudad na nimpala, nangita og trabaho, basin in town og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo ragyong makakaon. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan, pag ay sa uban. Matag adlaw na ning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayong lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Sa akong kagwapo.